The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped, and furnished unto all good works. Maayong hapon o adlaw kaninyong tanan, whatever is your time. Welcome na sa atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Wadto dayon kita sa atong pagsugid sa atong mga sala kung ikaw magtutuo ni Kristo. We have to flash out all sins, personal sins, sins of the tongue, sins of the mind, overt sins, kining tanan, mahimo lamang babag sa atong pagkabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton karon ang 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa Binisaya, kung isugid ang atong mga sala, siya, ang Dios, kasaligan o makatarunganon sa iyang saad nga mopasayon gayud sa tanantang mga sala o magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Alang kanimo dili magtutuo, gamita ang imong kabuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Karon, magampot ta sa ilong. Ama na mong langit nun, salamat ning lain sa mga higayon sa pagtuon sa imong pulong ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami karon sa among tuon sa imong balaang pulong, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. So padayon kita sa atong biyaan nga pagtuon, ug niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluwag, how to practice our Christian faith. Pagbansay sa atong pagkamagtutuo. Og I guess mahuman nato kini karong maong sesyon kini atong pagtuki niini. Okay, padayon ta. Ang protokol nga plano sa Dios ana ay pamagi sa pag-apod-apod og mga ganti. Sa diyang mudaog sa Super Bowl ang usa ka team sa football, na sila dihang pagpasidungog niini nga nasudnong kabantog, national celebrity, og dugang niya na mudawat pagyud kini sila sing-sing na ilang ikasulob sa ilang tudlo sod sa tibuok nilang pagkinabuhi. No, kung muadto kita sa espirituhanong pagkinabuhi, ang Dios mo panalangin sa usa ka hamto nga Kristohanon pinaagig dugang mga gasa dinis panahon nga logos niya mahanduraw. Didto sa eternidad, ang mga ganti sa Dios alang sa hamtong nga magtutuo mga katingalahan. Didto sa eternidad, pipila lamang ka mga magtutuo ang paghahatagag mga handumanan sa kadaugan kon mga trophy, isip mga inila o mga bantugang magdudua sa team sa Dios. Ang ilang masubayon nga kapangakuhan, consistent commitment ngadto sa pulong sa Dios, o ang ilang makugihong pagbansay sa ilang espirituhanong kinabuhi,
mao'y makapatuboy kanila dito sa langit hangtod na sa walay katapusan. Kadtong mga magtutuo nga mipili lang sa pagpanglingkod sa bangko antol sa ilang pagkinabuhi din sa yuta, moadto man tuod sa langit. Samtang ang uban nagadawat sa ilang eternal nga mga panalangin, sila nabiyaan og igo ra kini sila pagsudong sa ilang pagkinabuhi din sa yuta. Dili kini sila magamit sa Dios. Sanglit napakyas man kini sila sa pagtuon o pagtudlo sa pagtuon o pagtubo sa iyang pulong. Dito sa eternidad, mudawat kini sila sa hingpit nga kalinaw o kalipay at tumangan sa hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo, bisan pa sa atong manluluwas nga si Jesucristo, apan wa kini sila'y mga ganti. Now, maayong magbubuhat, akong maayo og matinuman ng ulipon. Well done, my good and faithful servant. Mao kini ang isulti sa Dios nga mga pulong sa kadaugan alang sa hamtong nga magtutuo. Apan na sa bagang duot sa mga magtutuo ang makadungog nini mga pulong. Gigasubo ko, lingkod lang diha, kay wa ka man makakaton sa tukmang pagduwa. Wa ka man gani gyud makasalmot sa duwa. Ako ka mang gihatagan sa matag kay gayunan nga mulampos unta ka. Apan wa man nimo panumbalinga ang akong pag-coach kanimo. Ang tanang mga Kristohanon mo adto sa langit. Diin didto wa nay kasakit, wa nay luha, wa nay kaguol, wa nay kamatayon. Kitang tanan mga Kristohanon ang buot kong ipasabot din Kitang tanan nga mga Kristohanon maglipay na sa hingpit nga kalipay. Apan na daghan usab nga mga magtutuo ang mga pildiro tungod kay ilamang gisalik ko ang plano sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Sobra pa sa daghan ang mapakyas sa paghibalo sa paagi sa Dios. Ang protokol sa Dios ingon man sa mga pasiuna sa Dios. Ang Mateo 16:27 nakanayon ini. Kay ang anak sa tao kini ang titulo ni Jesucristo sa iyang gitawag og hypostatic union. Hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug niya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Ang pinadayag 2:26 ug 28 nagasulti niini. Alang sa makadaog ug mopadayon pagbuhat sa akong kabubuton, pagtuman sa plano sa Dios hangtod sa katapusan. Katapusan siyang kinabuhi, hatagan ko sila gahom sa pagmando sa mga nasod. Ihatag ko usab kanila ang bituon nga kabugason. Now, ang mga pasiuna o priorities sa Kristohanong pagkinabuhi mao kini. Ang labaw nga mga pasiuna sa imong kinabuhi mao ang pagbaton sa makanunayong pagpuno sa Espiritu Santo ug ang pagtuon sa pagtulunan sa balaang kasulatan sa adlaw-adlaw nga paagi. Ang pagpamati sa doktrina, ang paggamit sa doktrina, ang pagkinabuhig doktrina, mao kini ang labing hataas nga matang sa pagsimba. Dihay usa ka tawo nga sa makausa nangutana nako unsa kuno kalugaya una pa ang usa ka magtotoo mamahimong hamtong nga Kristohanon. Now, sa maong pangutana, wa man gyud tukmang tubag. Apan nanay usa ka butang ang siguro niini.
dili mo gugol og tibuok ang kinabuhi ang pagkahamtong espiritual ni magkinahanglan og kahibalo sa matag usa ka konsepto sa doktrina sa Biblia. Ang espiritualon nga paghamtong nanginahanglan lamang kini og pagkamasubayon o sa pag-anad sa pagtuon sa pulong sa Dios o pagtubo pinaagi niini. Inumdumi baya nga way maayong laki nga magdudua sa paugnat sa kusog nga nangahimong mga kampyon nga wa moagi og kahago, kakugi, pagtuon o pagbansay apan sa wa pa kini sila mga tiwang. Gihatagan sa Dios ang matag magtutuo og susamang mga kaygayonan sa pagkat-on sa iyang pulong o sa pagtuman sa iyang plano. Gihatagan sa Dios ang matag Kristohanon og kaugalingong kabubuton aron siya makapili kung buot ba niyang mamahimong most valuable player o magapainit ba balang siya iyang sampot sa bangko. Tinuod, adunay bagang duot sa mga Kristohanon ang di lang yun mangtubo espirituhanon. Mga espirituhanong batang masusupa kini sila sa dihang nangatao kini sila pag-usab. Ug human sa mga kawaan katuig ang milabay, nagpabilin ng gihapon kini silang espirituhanong mga bata nga masuso. Mga magtutuo kini silang naggamit paghihapog mga bibiron bisang mga tiguwang na kini sila pangidaron kay lagi wa man manggitubo espiritualmente. Wa kini sila alamag sa pagmatikod unsay tawhanong maayo og dautan, evil, ug aron unta makalikay kini sila sa ingon. Mga hamtong rang mga magtutuo ang makamatikod, discern unsay tawhanong maayo ug unsay tawhanong dautan. Tawhanong maayo ug dautan. Busa, ang usa lamang kahamtong ang magtutuo nga nagapadayon sa pagtubo sa grasya ug sa kahibalo sa atong Ginoong Hesukristo. Segundo Pedro 3:18, maoy mga mananaog sa Kristohanong kinabuhi. Subuot ka bang mamahimong usa kanila? Nan, sunda ang matagmando sa pulong sa Dios. O you can be on your way there. Ang sagad mong madungog nga cliche mao ang just hang in there. Dini na human ang atong pagtuon ni ining bahina, how to practice our Christian faith. Amahan among langit nun, salamat ni ining grasyang among gipahimoslan nga maong pagtuon sa imong mga pulong nga kini man ang paagi aron kami makakabot sa among espirituhanong tumong nga maong espirituhanong pagkahamtong nga diin among makabot na ang katakos sa pagkinabuhi, katakos sa panalangin, katakos sa paghigugma. In short, katakos sa pagpahimulos ni ining temporal nga kinabuhi. Ubos sa imong grasya. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, panalangini kini o Dios. Ug dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among adlaw nga pagsibog sa unahan sa among espirituhanong pagbuylo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.